itag paglao. Salig kang Jesus nga atong manunubos, ulihang kalipay ang atong mga pag-antos. Ulihang kalipay ang atong mga pag-antos. Sa dihang isudong ko ang kabuntago, ang adlaw luyos sa bungtod nagmasidla ko. Kalanggaman na nagsinggit sa tuman na nag-awit, nagpalano sa kalipay nga hingpit. Kinaiyahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. Ang kinaiyahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Sa dihang istudong ko ang kabulakan, kahungod ng alimyon sa mga tanaman, alipangpang nagpanibang sa ilang katampison, nagpasunding sa ilang katahuman. Ang kinaiyahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon. Ang kinaiyahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayeg. Sa dihang isudong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balut na naglumpa ngadto sa may banyunan, nagpakita sa ilang kinayahan. Ang kinaiyahan sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagadaygon.
na sa sala nga dunay makapala. Presto, oh Presto, ikaw ang ipangandoy ning kalago. Presto, oh Presto, ikaw ang makapala ning salago. Si Kristo o kaniya mo alagad na ako, bisan ako dili hangayan sa iyang atubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Pangandoy ning kalago. Presto, oh Presto, ikaw ang makapala ning salago. Presto, oh Presto, ikaw ang ipangandoy makapala ning salago. Salamat kanimo, Kristo. Kadiyutay sa iyong pagsalig, daw nawagan ka na o kagtasig, sa pag-alagad mo undat na hapit, tungod sa kalisunod kapait, ayawan ang pagsalig, sa saad sa Diyos mo gulit, pagligon hangtod sa iyang pagpalit, harun magtulo ang langit, nagkapoy akong bation, sa Diyos ikaw
Kung ang hula-hula naglimog karon, kung ang kinabuhi naglisod karon, doon lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Kung ang kabalaka naghari karon, kung ang duha-duha nagapadayon, salig lang sa Diyos nimo, kay siya lang ang Ginoo mo. Tawag kang Jesus, kay siyang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag kang Jesus, kay siyang
higala, kumusta? May gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalang pananog makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Ginoo, sa gihapon kami nagapasalamat og maghatag mga pagdaig diha kanimo. Og salamat nga hangtod niining mga takna kini nga programa nagapadayon nga nagasultig nagasabwag sa kaluwasan bisan pa sa daghang mga kakulian. Tuguti nga magapanalangin ka o Dios niini nga programa kining estasyon. Panalangin ni Ginoo ang mga nagapaminaw, hinaot pang ang influensya sa Espiritu Santo, magaabot sa ilang mga kinabuhi, diin ang imong pulong ilang mahangpan ug masabtan, ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among ang mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa magkausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami na maghatag mga pasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod o pagsuporta niini nga programa sa kahanginan. Well, sa gihapon dunay pipila, no? Dili nagyadaghan as in. Dunay pipila gihapon nga nagapakisayod may tungod sa sa DYCM, but until now mi ikatag sa inyo ang kasiguruhan kung kano sa agid makabalik ang radyo og tingog tungod kay sa gihapon padayon ang atong pagpaabot kung kano sa mabalik ang ipadala nga transmitter dito sa Manila. Okay, ni atay basahon sir ang amo pangutana man ni. Well, ato sa ning ato sa ning palampason kanay pangutana na atong ipasaligan. Kuya John, ingon si tatay kuya kung motingog na og balik ang DYCM, malingaw gyud sila kay wa man sad sila mga buluhaton inig ka hapon na ang ila ragyong lingaw ang radyo kuya. Okay, salamat kayo. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugara nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga naminaw. Nagtanaw karon sa ato nga live, ato nga gina-welcome nining gabi una sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. Kung asa mo tungura ka o sa napita mo karon naminaw, di abas sa Luzon, Visayas ug Mindanao o to abas sa nagkalain nasod sa kalibutan, kamong tanan higala gina-welcome namo karon gabi una. Pwede na mo makapadangat o mensahe dire sa ato nga programa sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Pwede sa mga number namo ni Brother John, pwede sad sa messenger ni Brother Libby mga higala. Parang ato nang mabasa ang inyong mga importanteng mga messages o namoy mga pangutana ato sa na nga pabuton mga higala kay ato nang tagaan og panahon. Ang inyo unyang pangutana mao na sa ato nga tubagon dinhi sa ato nga programa. Kanya palihog hapon atong i-share mahigala ang ato nga program ato sa atong mga friend, ato sa atong mga loved ones para pud sila makapamati sa mga tubag sa pangutana nga atong ihatag dinhi. Kanya among gina-welcome higala inyong participation karong gabi una. Namoy mga dugang tubag sa pangutana. Okay, wa pa mo maka-type diha. Hinahinay na mo higala nya i-send na dinhi kay panahon na atong sugdan pag basa ang nakita nato dinhi sa screen.
Okay, ato na ning sugdan na pagtanaw. Ato ning pangbasahon mahigala ang mga nakita nato nga mga kahigalaan nato nga nag-message no dinhi sa ato nga programa. Okay, niya si Sister Alma Mahait, mayong hapon sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. More blessings to everyone. Okay, Madam, thank you so much sa inyong Madam, thank you so much sa inyong pagpanood sa atong programa. God bless ninyong tanan diha. Okay, niasad si Dong Bob Ritoya, mayong hapon ninyo dong, watching from Tuburan. So good evening Dong Bob o sa imong family. O niya po si MGB Bangkali. Mga brad, musta? Naminaw na po ko diri. So thank you kayo MGB Bangkali. O niya ato po nakita si Brother Rolando Villa Carlos sa Bantayan Island. Maayong gabi. So good evening Brother Rolando. O niya po si Sister JJ or Gay Marie Kalapuan. Salamat po sa pag-send og heart o pag-pray sa ato nga programa. Thank you kay Sister J. Marie. O niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy o mayong gabi usab sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Okay, niya po si Sonny Sumayang. Salamat po sa paglove o pag-pray. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-send of heart o pag-pray. Niya po na nakita si Merlinda Impinado Mabanag Berdida. Amin. Okay, may gabi ni mo Sister Merlinda Impinado Berdida. Okay, ato ning tanaw higala ang pikas nga monitor. Ato ning tanaw din atong makahigalaan nga ang uban nag-like, ang uban nag-love sa atong program. Ato ning sugdan pagbasa ang inyong mga pangalan nga ato nakita dinhi. Okay, ni si Ronilo Itang, Alma Mahait, Tikya, Adisa Melo Amisula. Niya po si Benjamin Cases, Edelberto Rina Sumalinog, Gigi Rolando Villa Carlos, Ayan Kevin Dorotan, o niya po si Lilian Santing. Niya ato ning tanawon sad ang mga pipila nga nag-like. Niya si Dong Bob Rituya, Jake Sumalinog, Roby Villacampa Alulod. Niya sad si Brother Anisito Priscilias, Elizabeth Mejia, Rufino Moreno. So muna ato manakita din sa monitor. O niya sad si Edisa Melo Amisula. Hi, hello, maayong gabi ninyo Pastor. Salamat. Okay, pagin siya misay Edisa Melo Amisula from Ilaya Son. Okay, okay, salamat kayo no. Sister Adisa Amisula diha sa Ilaya. Diha ni sa kano kanang Victoria. May gabi niyo diha no. O ninyong tanan diha nga naminaw sa ato nga programa. Okay, ato ning tanaw no sa higala ang ato nga messenger ato sa ning tagdon puli-pulihon talig tan-aw. So makahimog ya po mo sa pag-send higala kay ato nang pangbasahon panahon na nga atong ipangbasa ang inyong mga messages dinhi. Ani ato tas mga higala na to nga niasad sa ato nga messenger niya si Brother Rufino Moreno nakig-uban na to. Niya ato pagintanaw ning uban. Okay, ato po nakita si Brother Ronilo Itang.
mga nag-hearting o ba nag-like mahigala. O niya po si Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City po niya. May gabi ni mo da, Sister Ninfa. O niya si Navigator Flores. Nagsikinig travel kay Nanis Barco nagtrabaho. Okay, niya po si Jenny Rama Fermin. Ato po nakita din si Abner Dualio. Niya sad si Benjamin Cases. Niya siya magmensahe, magandang hapon DYCM Bogo Adventist. Maraming salamat sa mga magandang mensahe. So thank you, maayong gabi ni mo Brother Benjamin Cases diha sa Maynila. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Salamat sa paglab o pagpray. Niya ato paging tanaw ni Asad si Rolls Soto Tams. Thank you kayo. Niya ato po nakita si Sister Emelda Galiares. Mo ni ato manakita din sa ato nga messenger, mga nakig-uban sa ato nga programa. Niya salamat sa paglab o pag-heart, Sister Emelda. So makahimog ya po mo higala sa pag-send o niya ato nilang taon na makadiyot ang mga nahidugang nagtanaw. Okay, ato nakita si Brother Elmodam Flores sa Sagay Negros. O niya si Benjamin Cases sa Manila. Okay. Niya ato ning tanawon bagyo ang pikas. Niya okay. Niya si Brother ato ni nabasa kaganiha. So padayon tahigala karong taud-taud atong basahon ang inyong mga mensahe inyong ipadangat dinhi. Niya ato nang tagdon karong taud-taud ato sang ihatag ang panahon ni Brother John sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabi na Brother John. Okay, daghang salamat Brother. Okay, daghang salamat Brother Libby adto taning pangutana ni Dini. Kanana ang Kulagbang. Brother Dini Kulagbang hinaot nga naminaw kag yun ron kay mao man ni ato nga pag sinabtanay nahibaw ka na sa sitwasyon nga dili kompleto ang ato nga kuan tungod kay live ra ni ang ato kay ang radio wala pa na uli Brother Dini Kulagbang, no? Daghang kayong salamat sa imong gi-text diri sa ato nga program. Okay, ang tinuod lang sa gyud hinuon sir, dili gyud mo makadawat nga ang Katoliko mo ay nagbuhat sa Biblia. Inggit lang mo sa Katoliko. Si Dini Kulagbang ni. Okay, daghang salamat Brother Dini Kulagbang. Matud pa nimo ang tinuod lang gyud hinuon sir, dili mo kadawat nga ang Katoliko maoy nagbuhat sa Biblia. Inggit lang mo sa Katoliko. Okay, salamat Brother Dini. Apan ako moingon nga kutob ra gid ka sa imong panghuna-huna o kutob ra ka sa imong kaugalingong pagpamalandong. Pero ang tinuod paggasulti hatagi usa o kuansad pagpamalandong sa insakto kun diin og asa gyud ming bahina mainggit mi sa Katoliko. Kung moingon ka nga nasuya mi na inggit lang, di mi kadawat nga ang Katoliko mo nagbuhat sa Biblia. Ang tinuod pagkasulti Brother Dini, sa tao nga nahibaw og unsay mga butang nga naa nasulat sa Biblia, bisag unsaon dili gyud makabig nimo, dili nimo mapatuo nga ang Katoliko maoy nagbuhat sa Biblia. Igo na para nimo nga gihuna-huna nimong nasuya o nainggit mi sa Katoliko kay ang Katoliko mooy nagbuhat sa Biblia. Kanus amang gyud na mahitabo nga ang Biblia gibuhat og Katoliko. Wala may mga kamatuoran ni ana. Tingali ka ang inyong pundok dunay gamay nga contribution sa pagpahiluna, pagpahimutang sa Biblia.
pero dili nagpasabot nga kamo mo'y nagbuhat sa Biblia. Kay ang Biblia, this is God's property. Gitawag nig the Book of God. Kung imong basahon ang Isaias 34:16, nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha. Sa The Living Bible, kung imo ni siyang basahon, nag-ingon dire matod pa dinhi sa 34:16 sa Isaiah, ang gisulti dinhi nag-ingon, search the book of the Lord and see all that He will do. Tanawa ha? Og kanina ang susiha sa balasahon sa Dios, no? The book of the Lord. Wa mag-ingon nga the book of the Roman Catholic Church. Kay kung gisulti pa unta nga the book of the Roman Catholic Church, so walay duda o walay pagduha-duha atong tuhuan nga ang Roman Catholic Church maoy nagbuhat sa Biblia. Pero bisag unsaon usbon ko, dili mapatunayan, dili mapamatud-an nga ang Biblia, ang Katoliko mo'y nagbuhat kay ang Biblia gimugna kini sa Dios. Tanawa ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:16. Nag-ingon na dinhi sa The Living Bible, akong basahon rago dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Ingon ni ini ang naisulat dinhi Brother Dini, no? Kung imong tan-aw dinhi atong basahon na 3:16 niya ang gisulti dinhi. The whole Bible was given to us by the inspiration from God. Diin gikan ang Biblia, ang tibok Biblia, gikan sa Dios, dili gikan sa Roman Catholic Church. Mao nga ning sulti ko kaganina nga imposible sa tao gyud nga nagsusi sa kamaturan nga imong mapatuo o makumbinsi nga ang Roman Catholic Church mo'y nagbuhat sa Biblia. Igo na ang pag-angkon-angkon. Igo na ang inyuhang mga inunta, murabag inula nato pagkasabot nga inyo rang giulog-ulugan ang inyong kaugalingon nga ang kamo mo'y nagbuhat sa Biblia. Kay klaro dinhi nga ang Dios mo'y nagmugna. Nining bala ang kasulatan, the whole Bible was given to us by the inspiration from God. Ang tibuok Biblia gihatag kanato aron sa paghatag pagpadasig gikan sa Dios. Gikan sa Dios, dili gikan sa Katoliko. Unya moingon kang nainggit, nasuya lamis Katoliko kay dili mi makadawat nga kamo mo'y nagbuhat sa Biblia. No way, brother. Unya balik tuguti nga balikan ko ni og basa kaning libro ninyo. Nag-ingon The Faith of Our Fathers, no, kanini ang by James Cardinal Gibbons. Dinhi sa page 98 ingon ni ini katinaw og kalinaw. Ang giingon dinhi, God forbid that any of my readers should be tempted to the conclude from what I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the Scriptures. You know what, opposed yun to the reading of the Scriptures, or that she is the enemy of the Bible. Ang Roman Catholic Church, unsa ni siya? Kaaway ni sa Biblia. Unya karon mangangkon mo nga kamoy nagsulat sa Biblia nga ang Roman Catholic Church kaaway man di ay sa Biblia. Padayon nagbasa the Catholic Church, the enemy of the Bible. Mauna nga dili gyud Brother Dini mahitabo nga makumbinsi ang huna-huna sa tao nga nagtuon ug nagsusi sa kasulatan nga kamoy nagmugna, kamoy nagsulat, kamoy nagbuhat tungod kay unsa mo oppose, enemy of the Bible, oppose of the Bible. Napamalandong man nimo dinhi sa imong gisulti, Brother Dini, kuani kanang murabag na palabas nimo nga sa imo, sorry this is sad to say, pero I'm telling you the truth nga
ay ingon niini mura bang napalabas nimo ang imong kaugalingon nga naa kay pagka-inosente gyud sa Biblia. Ngano man sa inyong mga kadagkuan nagpadayag nga kaaway mo sa Biblia. Moingon ka nga kamo mo'y nagbuhat sa Biblia ang Roman Catholic Church. Kini nagpasabot lang yun, nagpaila nga inosente ka ug unsay nia sa Biblia. Ngano man nahimong inyong kontra ang Biblia, ngano man kay ang mga butang nga nia sa nasulat sa Biblia, ang pagtulunan nga gitudlo sa Biblia, dili nimo makita ni anang inyong pundok o simbahan nga inyong gisunod o gituman. O na, sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung unta nagkinabuhi pa mo sa Biblia bilang kamo mo'y naghimo sa Biblia, tanaw ha, ang gitudlo din sa Biblia inyo untang gisunod. Unya supak man mo ning ingon ni James Cardinal Gibbons, sa inyo ang balasahon sa inyong libro. The Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Unya karon moingon dayon po ng uban nimo mga kauban diha na naot na nira nang daot mi sa inyo. Wala oy. Ang amo ang pagpasabot kay unsa manggoy makuha namo anang magsigi mig pangdaot ang amo pagpasabot ug ikaduha pa kining atong gihisgutan ron dili manigikan sa amo kundi gikan mani sa inyong mga pinalangga namo nga mga tigpaminaw. Karon kung nagsusi kapag yun unta sa Biblia, dili unta mahitabo nga ingon ni ana ang imong panghuna-huna nganuman ang nias Biblia gisupak ninyo unya moangkon mo nga kamoy nagbuhat sa Biblia. Right, for example, ako kang tagagamay lang kaayong ehemplo nga inyong gisupak ang nias sa Biblia. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3, paingon ngadto sa 5, unsay gisulti dinhi, dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang dagway, sa bisan unsang butanga nga naa sa ibabaw o taas ay lalom sa yuta. Karon kini pa lang mga bahina, Brother Dini, daan na gyud ka nga makasabot unta nga kamo wa gyud magsubay sa Biblia ug imposible gyud nga mahitabo ug matinuod na ang imong gidahom-dahom nga kamo mo'y nagsulat sa Biblia. Nag-ingon di ka magbuhat og larawan og linilok sa bisan unsang dagwaya sa tuwa si taas sa langit ko dinhi sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako mo siya nga imong Dios nga abubuhan. Pero unsay inyong gihimo ron? Tanawa ra gud makita ninyo nga mas napahalagahan pa ninyo si Maria kay kang Ginoo Hesus. Unya dili magbuhat og larawan o nga linilok nya kamo nagbuhat mamon niya sa unsa mang bahina nga moingon kang kamoy nagbuhat sa Biblia. Kamoy nagbuhat, kamo ra po'y nagyata, kamo ra po'y naglapas, kamo ra po'y nagsupak. Ingon ana ba, Brother Dini? Pamatiira gud kuno ni ang gihisgutan dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 16 gingon, aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon. Kalom, aron dili mo daot sa inyong kaugalingon. Og dili kamo magbuhat og linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Malinaw, Brother Dini, nga wa itugot sa Ginoo nga magbuhat og larawan og mga linilok sa bisan sa unsa nga dagway sa lalaki ug babae. Asa man nimo ipadapat kuno be kining bahina nga pundok dili ba diha aras inyo? Dili mo makalihay ani, dili mo makaingon nga dito ra na anang pundok kun dili gyud kamo nga gidili sa Ginoo ang pagbuhat sa larawan ug linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ug sa babae. Karong panahon na kamo na lay magbuot og ginsay inyong ilarawan-larawan, isantos-santos, laki ba o babae?
Unya, karon nagpasabot og nagpaila na patunayan ni Cardinal James Gibbons ang iyahang gisulti, the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Kay klaro nga gidili sa Biblia nga magbuhat sa larawan og linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki sa babae, pero tan-awa unsay inyong gihimo sa pagkakaron. O, di ba? O, malinaw gyud na kaayo mo na. Salamat, Brother Dini, nga kining mga puntuha imong nahuna-hunaan nga ipadala ipangutana dinis atong programa aron ka mahayagan og daghan ang imong matabangan sa pagpasabot ni ining bahina. O, karon niya, gidili ang pagyukbo sa larawan og linilok. Sa imong huna-huna ba, Brother Nini, makatabang ni sa inyo aron mo maluwas? Kung imong sabton ang atong gibasa, dili magbuhat sa larawan og linilok sa dagway sa lalaki kun sa babae. Sa inyo bang pagunahuna, sa inyong pagsupak sa Biblia, sa inyong pagsupak dinhi sa pulong sa Ginoo, makatabang bagod ni para sa inyo nga maluwas mo? Tanawa, pamatii ang Isaias 45:20. Nag-ingon, panagtigom kamo o panganhi pahaduol kamo sa tingob kamo nga mananagpakagawa sa mga nasod. Walaing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan o na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Tanawa, usa ikatabang sa inyo aron mo maluwas nga kamong nagampo di man ni makaluwas sa inyo. O, pamatii ko no ang gihisgutan din sa Isaias Kapitulo 2, versikulo 8. Brother Dini, kahibaw kung daghan sa imong mga kaubanan ron nagdugo ang buot mahitungod aning bayna kay lagi ilang gituhuan nga gidaot sila. Ang ato ra ni pagpasabot sa inyong pangutana nga niabot dire. Wala mi nang hilabot, wala mi nagkuan kanina nga wala mi nang daot kundi igo rami nga nagpasabot. Niya sa 2:8, ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan, ilang ginasimba ang buhat sa ilang kaugalingong mga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Giunsa gisimba. Tinuon na ang Biblia nagsulting simba, tanawang nobena sa kanana ang nobena sa Senyor Santo Niño nagsimba magud mo. Unya mo dinay-dinay pamudiha nga klaro man na ang gisulti sa Biblia. Brother Dini, hinaot pa nga natauhan ka, pero hinumdumigyod nga ang gihisgutan dini ang nagbuhat og larawan og linilok tinunglo kana atubangan sa Ginoo. Pamatiragod ni ang Deuteronomio 27:15 unsay gisulti ni ining bersikulo niya ug unsay gihisgutan dinhi, Brother Dini, nga matud pa dinhi nga tinunglo ang tawo nga nagabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw butang nga duluntanan alang kang hiuba ang buhat sa kamot sa malalangon og igabutang kini sa tago og ang tibuok nga kadawhan tubag og magaingon hinaot unta. Unsay gisulti dinhi? Tinunglo ang tawo nga magabuhat og larawan og linilok. Unya karon makalikay ka mo ni ining pagkasultiha? Dili, pero dili lang ninyo dawaton. Ang gihisgutan gani dinhi sa Jeremias 10:14. Ingon ni ini kalinaw, Brother Dini, hinaot pang nagmalinaw o linaw pod ang imong hunahuna samtang ginapamatian mo ang pulong sa Dios uban sa tanang mga naminaw karon. Nag-ingon dinhi sa Jeremias 10:14, ang tagsa-tagsa ka tawo na himong mananapon ug walay kahibalo, ang tagsa-tagsa ka magsasalsal sa bulawan, pakaulawan pinaagi silang linilok nga larawan. Kay ang ilang tinunaw nga larawan kabakakan man ug walay ginenhawa diha kanila. Unsa ni kabakakan? Munang mahigugmaon kay mos pagpamakak, Inyo magka naning binuhat ni Biblia unya inyo manang gisupak. Sakto ang gingon ni James Cardinal Gibbons nga kaaway mo sa Biblia. Ang gisultis Biblia, ipapahulay sa Bado, ang inyo Domingo. Unya, maingon mo kamoy nagbuhat. Nga nang gisupak man ninyo ning nias Biblia. Wa man ninyo sunda. Ang gisultis Biblia, dili magakaon sa baboy, walay kapay, walay himbis, pero inyong ginakaon. Nga naman na, kay lagi, the Roman Catholic Church, matud pa ni Cardinal Gibbons,
is the enemy of the Bible. Sana naman matinawan ka brother dinhi uban sa tanang mga naminaw. Ayaw na muna ng kanang luyal-luyal unya wa mo sa lugar kamahayan magid unya ninyo na sa adlaw sa katapusan. Ang gisultis ng Juan 5:21, mga anak, likay ninyo ang mga Diyos-Diyos. Palikayan, gid na, pero kamo hinoon, pastilan. Ang gisulti, nagasimba sa binuhat sa ilang mga kamot. Bihuna-huna ako no, isuroy-suroy na magani na aron. Wa magpareha ang presyo. Naugkas gani, ubos-ubos ang presyo. Pero og data-data gani, naamay tag 6 months. Naay tag 10 months. O kung 1 year. Pero long term gani, mahal. Pero anan 3 months ra, unya 5 months, barato ra na. Una-una ako no ka, og unsa kana ninyo pagpamalandong, ang wa man ay tugos ginupro nga mo inyong gihimo, kana tungod kay nagpamatuod ra gyud na, nagpasabot lang na, nagpaila lang na, gipamatud-an mo sa Biblia, bakak ang inyong panghuna-huna og pagpangangkon nga kamo mo ay nagtukod sa Biblia. Mo ay naghimo sa Biblia. Unya, karon kanana ang kaya ninyo na nga inyuhang labagon ang Biblia nga kamo magkay naghimo. Tanawa ra gud sumala sa gisgutan dinhi. Unya, asa man nimo ibalhin? Asa man nga kanang pundukan nimo ipadapat kuno aber? Dinhi sa Salmo Kapitulo 115, versikulo 3 ngadto 8, unsay gisulti dinhi. Apa na nga mong Dios anaa sa mga langit? Hay ang Dios nas langit. Wa des altar. Wa diha sa simbahan nga gihimong security sa mga haligi. Apa na mong Dios anaa sa mga langit? Gibuhat niya ang tanang nakapahimuot kaniya. So ang Dios di ay creator, dili kay creature. Nya kana mga larawan unsa na creature man na. Dili na creator. Niya nag-ingon din niya. Ang ilang mga Diyos-Diyos wang salapi ug bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Adunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikam. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. O dili man kaklaro niya asa man ninimo kuno be ipadapat ipalihay ni nga punduka di ba naa man ni sa inyo. Damor mo nga mangangkon mo nga kamo mo ay nagbuhat sa Biblia, damor pod na mapatunayan dinhi sa Biblia nga kamo kaaway gyud sa Biblia according sa sinulat ni James Cardinal Gibbons. Ngani sa kapanahonan ni San Pablo og nahibalo ka panahon sa ilang sa ilang pangwali in San Pablo basaha ra gud ni brother Dini uban sa tanang namina ron dinhi sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 16 malinaw ang gisulti dinho 17-16 sa Buhat ingon ini ang gisulti dinhi niining bersikulo og samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas ug ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Tanawa lang ka, dili lang kay karon ra ni sa atong kaadlawan o kapanahonan kining inyo nga mga gipakita ron, kundi daan pa ni sa panahon sa mga apostoles. Di nagpaabot si San Pablo dito sa siyudad sa Atenas sa iyang mga kaubanan kay lagi magsangyaw man sila sa mayong balita. Pero ang record din nga ang espiritu sa sulod ni San Pablo nahagit sa pagkasuko tungod sa iyang pagkakita nga ang siyudad na puno sa larawan. O ginsakto pa ning panahon na ikasagit ka pagkasuko sa espiritu ni San Pablo aning bahina. Nan karon usa mang mga pulong nga kabugat o kahait ang mga pulong nga migula sa baba ni San Pablo mahitungod aning bahina. Sa Roma Kapitulo 1 versikulo 21 ug 22 ingon niini ang gisulti matud pa. Dinhi sa 22 nag-ingon sa ilang pagkamakinadmanon nahimo hinuon silang mga buang.
Makinadmanon gani mga intelihente, mga edukado. Makinadmanon. Nangaunsa sila, nangahimong, nangabuang. Sa unsa man nahimong ngabuang? Nagyon dinhi og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisa nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao og sa mga langgam og sa mananap nga upat og tiil og mga binuhat nga nagakamang. Tanawa ha? Giilisan. Si San Roque. Kinsa man ang naa si ang tungod og barog, di ba iro? Kay kuno si San Roque mangangayam. Si San Isidro, Labrador, tagunsa man. Nagdaro kay kuno, mangunguma. Tanawa lang ka ha? Ang gihisgutan din nga. Sa ilang kainanmanon ni mga buang. Kay himaya, sa dili mamatay nga Diyos, gilisag larawan, sama sa may kamatay nga tao. Na mga langgam, na mga mananap, nagupat og tiil, ug mga binuhat nga nagakamang. Ang Biblia nagsaysay sa inyo. Ang Biblia naghulagway kung unsa mo. Unya karon mo angkon pa mo nga kamoy nagbuhat sa Biblia kung sa Tagalog pa mahiya naman kayo. Igsoon dinhi sultihan talang gyud ka. Kung sa inyong pagtuo ug pagkinabuhi gisunod ninyo ang nias Biblia, kana sigurado gyud don tan luwas mo. Nawa ha? Ikaduhang Timoteo 3:15 nag-ingon, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Tanaw ha? Ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo nimo ngadto sa kaluwasan. Karon kay ang gitudlo din his Biblia, inyo man hinong gisupak. Unya, asa pa man mo diha makaingong nga mga luwas mo, gawas kung maghinulsol mo. Brother dini, dili sa tanang panahon imong mapatalinghugan ang pulong sa Dios. Pero sultihan ka, nakatabang ka sa daghan karon nga naminaw ning atong programa nga kana wa gina haom sa kabubuton sa Ginoo. Mamagani nga si Kristo namulong siya sumala sa Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod ngadto sa gingharian sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Brother dinhi sundal gid unsay kabubuton sa Ginoo ay supaka. Ayo na nang angkon-angkon kamoy nagbuhat sa Biblia unya ang naas Biblia inyong gisupak. Kay wa gid na mauyuni diha sa balaang kasulatan ng inyong pagpangangkon. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ini mga punto ha. Brother Libby? Okay, din salamat Brother John. So padayon ta higala sa pagtan-aw sa atong mga kahigalaan nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, ato ni tanawon niya si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa pag-send og heart og pag-pray. Niya po si Christy Layon. Salamat sa pag-pray og pag-heart. Salamat sa imo kanunay nga pag-view sa atong program, Sister Christy. Kumusta mo tanan diha sa Gawanon? O niya po si Brother Mrs. Alex Liaban. Kung buhi pa lang karon panahona ang mga apostolis o ubang mga authors Biblia tingali gipangkasab-an na ning mga tawhana. May lang kasaba lang Kusog mo angkon sila'y tag-iyas Biblia. Salamat kay Brother Moses Alex Liaban. Kanya niya po si Brother Jojo Kayon. Salamat sa pag-pray ug paglab. Kanya niya po si Elpidia Kuro. Mayong gabi ninyong duha, mga Brad, o tanan nga mga kaigsunan nga nagtan-aw og naminaw sa pulong sa Ginoo. So, mao ni ato mga nakita sa screen, ang mga nahidugang nagtan-aw, nya nag-message, nya ato ning tanaw ning uban nga mga kahigalaan kaigsunan nato nga nag-heart, no, nag-send og heart. Niya si Brother Eleuterio Lagarisa, niya sad si Sister Anita Cabaluna Claves, niya po si Sister Mincy Gabisay Helboyna, niya sad si Toki Gacoriba, Alger Lipon, niya sad si Gri Asin, Jidel Peritos,
Borrasca Ariel Velez. Niya po si okay. Ito pa ning lilio ning uban. Okay, arita sa Pikas Mahigala ato ning tanahon. Okay. Niya po yung mga nahiduga nga nag-like sa program niya si Brother Abraham Deheto Sr. Niya Smads Merlin Dardir. Niya po si Brother Jojo Kaayon. Niya ito po nakita si Brother John Pikit-Pikit. Niya sad si Zion Derder Poraso. Okay. Niya po atong brother si Brother Junior Nuiba. Niya Brother Johnny Mainit. Roy Lisa Sayod. Jiso Tony Buok. Rodolfo Bantilan. Niya sad Stervina Kamay. Okay. Muna ato mga nakita higala nga mga nag-like sa ato nga program. Niya ato pa rin tanahon kadiyot ng messenger. Kay ang uban sab niya dinhi nagpadangat og mga ang uban nag-heart, naglab og nag-pray. Niya si retired Scout Ranger Sir Isigani Aratzia. Kay uban nato niya pod ang mga kaigsunan nato sa Mabuli, nagtanaw pod. Niya pod si Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi ninyong duha, Brad Liv ug Brad John, og sa tanang nagsunod nini nga programaha. Mga kaigsunan, God bless kanatong tanan. So maayong gabi nimo Brother Domingo Bunukan. Niya pod ato nakita si Brother Noel Landau Cristal tuani sa Isla sa Bantayan. May gabi nimo Brother Noel. Niya po Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. So mani ato mga nakita mga higala nga mga nagpakig-uban nato no dinhi sa ato nga tulumanon sa dinhi sa ato nga programa. Okay, niya si Sister Elpidia Curo. Maayong gabi ninyong duha mga brad og sa tanang mga kaigsunan nga nagtan-aw og naminaw sa pulong sa Dios ni Brother Alger Lipon. Kauban sa nato, salamat sa paglab ug pagpray. Niya maingon sa di Brother Melio Silasol. Okay? Muna ato mga nakita sa screen mga higala. Niya ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, Diyos sa ito paghanaan niya ba John kayo? Sa doon, nainggit ha? Ang iya dadalibe, dili lang gid kuno ta kadawat nga ang Roman Catholic mo'y naghimo o nagbuhat sa Biblia, inggit lang gid kuno ta. Okay, digang kayo salamat no? Muna termino iya gigamit. Wa pang Katolik higala diha naman gunang Biblia. Wa pa'y Katolik diha na ang dantugon. Kay kung imong subayon ang record mga higala, ang Biblia nabahin mas duha kadag kondibisyon, ang daang tugon o ang bagong tugon. O niya, ang Katolik, wa pa diha na ang Biblia mga higala. Uy. So, usa lang sila sa mga kanabang nag-compile pod, pero dili sila mo'y nagbuhat sa Biblia. Kaya ang Biblia, diha nandaan. Diha nandaan. So, kung imong tanawon din ang pahayag din sa Biblia, mga kahigalaan, tinaw o klaro kayo, basahon na ko na ito, ato nin subli o nagbasa, gibasa ni Brother John kaganiha, ang kining Isaias 34:16. Oh, panahon pa ning Isaias ha? Panahon pa ning Isaias. O niya, unsa maning tuiga kaning pagsuwat ni Propeta Isaias. O atong tanawon ang record ani. Ang Isaias nga libro mga higala kay niamay mga pits niamay mga tuig ang pagsulat ini. O niya wa pa ba nang before Christ pa ba, after Christ pa ba? O the book of Isaiah atong tanawon. Ang Isaias nga libro gisuwat ni Isaias. Isaias nagsuwat ha? Na Katolik ba na Isaias? Dili. Hudiyo na.
Aniya, tanaw na to, diin suwatan Isayas, dito sa Jerusalem. Kanusa, niadtong 732, ngadto sa 580 BC. Awa pa si Kristo mataw, oy. Mga munay gihisgutan ini 732 to 580 BC pagkahuman og sulat sa libro sa Isayas. Wa pa nang Katoliko Australian. Nya ang kuno na sila nagbuhatan ni. Anya tanaw na to unsa gingon ni Isayas sa sulat. Na yun ito nga basa Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba o basaha. Ang gitawag og basahon ni Hioba o basahon sa Dios may gala, mao ang balaan kasulatan. The book of the Lord, ipasusi higala. Unsa man the book of the Lord, libros Ginoo, mao ang balaan nga kasulatan. Kining gitawag nato Bible. Balaan nga libro, balaang kasulatan gitawag Sagrada Escritura, Holy Scripture. So, ang giingon sa ato na basa, susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba sa Biblia. Og basaha, ipasusi, ipabasa. Kung mangita kag kamaturan, susihan Biblia. Unya basaha. Samtang ka nagasusi, nagabasa, ablihi mo na nga kung unsay makaplagan imong kamaturan sa Biblia, imong sundon kay pulong nas Ginoo. Libro nis Ginoo Biblia, akong turugbasa. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Hioba o basaha. Walay usa ni ini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba, kini nagsugo na, og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. O kinsa ni nga libro ang Biblia sa Ginoo, dili sa RCC mahigala. Wa pang RCC, diha na ang Biblia. Pag-abot ti Ginusos, usahay magkutlo siya sa basahon sa Isayas, basahon sa Jeremias, ug uban pang mga basahon diha sa bagong diha sa daan tugon, kay wala pa nasuwat ang bag-ong tugon sa dinhi si Kristo sa kalibutan mahigala. Diha na ang Biblia nga daan, niya ang kuno nila nga kami nagbuhat ana. Dili ang taon kisa man to mga tawhana be, ang sadaang tugon dunay 66 ka mga ang daan tugon higala 39 ka mga libro, 39 books. O niya ang bagong tugon 27 ka libro. So imo ning tipuon mahigalay, add mo ni 39 plus 27 equals 66. 66 ka mga libro, mga higala, ang daan o ang bag-o nga tugon. O niya, gibana-bana nga dunay mga 40 ka mga tao nga nagsulat ni ining gitawag og 66 ka libro. O niya, kining mga tawhana nagsulat ni ini, dili ni RCC higala, dili Roman Catholic Church. Unsa may ilang tribo? Taga-Roma ba na sila? Atong basahon ang nakasulat din sa libro sa ni San Pablo din sa Roma Kapitulo 3 mahigala. Paminawin niyo ato ning basahon sa Roma Kapitulo 3 o niya sa versikulo 2. Ang atong mabasa mao ni, daghan bisan asa ipaagi. Una sa tanan, ngadto sa mga Hudiyo, gipiyal ang pulong sa Dios. Kinsa di ay gipiyalan? Ang mga Hudiyo. Wa mag-ingon nga ngadto sa Roman Catholic Church, gipiyal ang pulong sa Dios. Diin gipiyal?
Ato nabasa diri, ngadto sa mga Hudiyo. Gipiyal, sila ang gipiyalan mga higala sa Biblia o sa pulong sa Dios. Sila gipiyalan o niya, mo nang makaingon ta nga angkon-angkon lang. Hinuon sila na sila'y Bible nga sila'y imprimatur kay sila'y naghubad mga higala hinubad nila. Kay ang sinulat sa original sa mga Hudiyo, ang daan tugon sinuwat og Hebreo og Aramaic nga pulong. Hebreo og Aramaic. Ang bagong tugon gisulat kini sa Greek, Griego nga mga pulong. So dunay daghan nga mga linguist person, mga tao nga kahibalo, kasabot sa Hebreo, Aramaic o Griego. O niya kay kining mga libro mga higala nga niya sa Biblia naaman sa museum ang usa ka translator sa Biblia sama ni King James ari sa England. Iyang gibasa ang original gikas Hebreo, Aramaic o Griego gihubad ngadto sa English nga pinunang gitawag King James Version. Protestant man na siya. Protestant na siya. So daghang kaayong mga version sa Biblia higala. Kanang version kun imo nang tan-awon ang meaning ana version ang meaning ana translation of the Bible from the original languages from the Bible manuscript. Muna'y kahulugan sa pulong version. Hubad ka na sa Biblia, gikan sa original nga sinulat o gikan sa original nga mga pinulungan. Munang gitawag na siya og version. O niya, ang gitawag og karaan nga version katong didto gyud sa Dead Sea Scrolls, no? O niya, na ay Bible nga hinubad tuod sa Catholic sama sa kanang sama sa Dubai. O sila nag-translate ngadto sa Latin o uban pang mga sinultihan. Ang King James pod gihubad pod gikan sa original paingon sa English o ngadto sa nagkalaing mga pinulungan antuyo nga masabtan sa makatawhan sa kalibutan. Napoy Bible nga si Sirach niya natong 400 AD. Niya po'y Bible nga kang Wycliffe, siya po naghubad. Daghang kaay din Coverdale Bible version. Niya po'y revised version nga Bible. Niya ang duway version po natong 1582. Niya revised standard version, American standard version. So naglalalain daghan mga version sa Biblia mga higala. Muna na contemporary English version, contemporary Bible, na ay the Living Bible. Nagkalalain nga mga hubad gikan sa original manuscript o niya gihubad ngadto sa atong sinultihan higala. Original manuscript o niya ikas original nga handwritten mga higala. So muna ang Biblia usar ay gihubaran oy. Usar na ay mga tao nga usar sila sa mga naghubad pero sila mo nagbuhat sa Biblia. Nagreproduce lang sila sa mga libro nga diha ng daan higala nga ang nagsuwat ang mga Hudiyo. Kay didto gipiyal sa Ginoo kanila ang balaan na kasulatan. Sila nagpiyal. O niyan, makahubad lang ganita og Biblia, maingon tang kami nagbuhat sa Biblia. Dili oy. Ang Biblia, mga Hudiyo gipiyalan sa Ginoo. Munang ato mabasa diha sa ikaduhang Timoteo 3:16, all scriptures, or sa the Living Bible, the whole Bible, all scriptures is given by inspiration of God, and it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction in righteousness. All scriptures, tibuok Biblia. Unsay gisulti dinhi, gisulat kini og ang mga taong nagsuwat ani linamdagan sa Espiritu Santo kadtong mga gibana-bana, mga 40 ka mga magsusulat, mga apostolis
mga propeta, mga higala, o niya, uban pang mga tao sa unang panahon na lain lang mga ranggo, pero ang Dios mo nagpili kanila aron ilang sulwaton ang mga pulong sa Ginoo nga maoy ato nga ginatamdan karon mga higala. O kining pulong sa Dios, di ni pwedeng dugangan, di po ni pwedeng ibanan. Kay kining pulong sa Dios mo ni dunay otoridad sa pagtudlo kanato paingon sa langit mga higala. So, wala naman tayo time. Niya atong basahon niya si okay. Wala na tayo nakita na higala. Sa dili pahingpit tapuson ang ato nga tulumanon, ania ang ato nga theme song. Mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan og makagagahom namo nga Dios naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Itugot mo unta nga ang mga nagapaminaw mahayagan sila og imong tandugon ang ilang kasing-kasing og unahuna nga mudawat sila sa bililhon nimong mga pulong og ila kining kinabuhian. Salamat Dios sa imong paghatag pagtubag sa among pagampo. Madawat mo kini itong ulang kang Kristo nga matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug nininyo ubos Higala Gigsoon, Brother John Dihito, magaingon sa inyo maayong gabi. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. It is